Si Alice Goo usa ka Chinese national apan dito man siya nagtago-tago sa Indonesia. Ngano kaha nga wa man siya moditso sa China. Dudahan nga si Alice Goo usa kuno ka spy sa China. Apan nganong wa man siya tabangi sa Chinese government. Kung tinuod man gani nga spy siya sa China. Laktod pagka-istorya dili tinuod ang spekulasyon sa uban nga mga tawo nga spy si Alice Goo sa China. Tungod kay wala man gani siya tabangi sa Chinese government aron dili madakpan mga kabombo. Matod pa ni Interior Secretary Benhur Abalos nga mitug-an niya si dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Goo nga aduna siya death threat. Hinungdan nga nibiya kini sa Pilipinas. Gikumpirmar usab kini mismo ni Alice Goo nga naa siya hulga sa iyang kinabuhi. Hinungdan nga nangayo kini og tabang sa kapulisan og nalipay kini sanglit matod pa ni Alice Goo nga makasiguro na siya sa iyang seguridad mga kabombo. Unya kinsa maning mga tawo nga mitabang ni Alice Goo ang ngayon ra usab nga masayran kung si kinsa maning mga tawhana nga mitabang ni Alice Goo nga nakagawas sa nasod sa Pilipinas. Nakagawas siya sa nasod sa Pilipinas pinaagi aning tabang sa mga tawo nga wala pa mailhi. Dako akong pagtuo nga daghan na ang nakuyawan niining pagkasikop ni Alice Goo. Inigkanta og sugod ni Alice Goo didto sa Senado. Inigkanta ni Alice Goo didto sa Senado, daghan mga shocking revelation ang atong mahibaw-an unya ani pohon. Unya, ako naobserbaran nga mura wala maapektuhan si Alice Goo sa iyang kaso. Mura dili siya apektado sa iyang pagkasikop. Sige ra magkatawa, sige ra smile, mura wala maguol. Ang uban ng mga tao nga naay gatubang nga mga kaso kay ma-stress man mga kabombo, mudaot. Unya magsilig hinuktok, dili mo tingog. Apan si Alice Goo kay ni blooming man. Ang isamot man kagwapa. Mao tingaling daghan ang mga nag-selfie, nagpa-selfie ni Alice Goo kay ni blooming man og maayo mga kabombo. Unya nakaani og batikos. Nakaani og mga batikos ang mga opisyal nga nakig-selfie ni Alice Goo. Mura nahimo nga instant celebrity si Alice Goo tungod kay ang taga-Interpol, ang NBI, hasta pa si DILG Secretary Benhur Abalos, apil sad ang sagingon nga gingon nag-selfie mga kabombo. Nakig-selfie ngadto kang Alice Goo, ang taga-Interpol, ang taga-NBI, si DILG Secretary Benhur Abalos, apil sad sa gingong nakig-selfie ni Alice Goo mga kabombo. Hinungdan nga wala makauyon si Senador Risa Hontiveros ngadto sa mga opisyal nga nakig-selfie ni Alice Goo. Matod pang Risa Hontiveros nga nganong magpa-picture man mo ana dili mana celebrity, puganti mana. Mura nakig meet and greet sa iya mga fans si Alice Goo mga kabombo. Unya gikondinar usab ni Senador Sherilyn Gatchalian ang mga hulagway nga nikatap diha sa social media, hilabi na sa Facebook, diin nakig-selfie ang pipila ka mga government personnel ngadto kang dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Goo. Matod pa sa senador nga kinahanglan magpakita og professionalism o proper decorum ang mga personahe sa gobyerno. Gitumbok sa maong opisyal nga dili maayo nga tan-awon nga makig-selfie og i-post pa gyud sa social media, hilabi na sa Facebook ang mga pictures kauban ang matod pa giingong kriminal. Unya daghan usab ang nakaobserbar nga daw sa dunay special treatment si Alice Goo. Apan gipasalig nipasalig si DILG Secretary Benhur Abalos nga walay special treatment kang Alice Goo nga kasamtangan gitanggong karon sa PNP Custodial Center sa Campo Crame. Matod pa ni Abalos nga si Goo niagi sa normal nga booking procedure. Nagsulob usab siya og orange nga t-shirt nga dunay marka nga CIDG bikini. Gipusasan, gikuhaan og mugshot
o walay cellphone sold sa presuhan. Ang mugshot ni Alice Goo nag-circulate sa Facebook, wala giblurred ang naong, klaro kayo. Ang uban nga mga suspect, ang uban nga mga madakpan, i-blurred yun na ang naong mga kabombo kung i-post mga sa social media. Gihimakak ni DILG Secretary Benhur Abalos nga dunay special treatment si Alice Goo mga kabombo. Pero ikaw nga naminaw karon, kung ikaw ang pasultion, unsa may ikasulti nimo sa nikatap nga picture ni Alice Goo kauban si DILG Secretary Benhur Abalos, official sa PNP o sa taga-NBI. Unsa may kalainan ni Alice Goo o sa uban nga mga yano nga mga pineriso. Unsa may kalainan ni Alice Goo ngadto sa mga pobre nga mga dinakpan. Doon na ba special treatment si Alice Goo? O base na overwhelm lang ang mga official tungod kay ang sikat nga pugante ilang nadakpan mga kabombo? Ikaw nga naminaw karon panangitan, muagi sa imong tungod si Alice Goo, makig-selfie ka or dili? Ikaw nga naminaw karon, imo makitaan si Alice Goo, sikat na siya, gumikan kay nag-trending sa social media. Gumikan sa iyang tubag sa Senado nga, Your Honor, hindi ko po alam. Kung makitaan mo si Alice Goo, makaako baka og duol niya, o niya, ma'am, pwede pa picture? Pwede mag-picture, tamam, mag-selfie, tamam? Sama sa gibuhat sa taga NBI, taga Interpol, uban pa mga official sa gobyerno nga ni kuha ni Alice Goo. Makaako ba mo nga mao ni inyong buhaton pod nga mag-selfie mo ngadto kang Alice Goo mga kabombo? Ha? Tanawa ang mga official sa gobyerno nga ni escort ni Alice Goo. Daw sa proud kayo sila nga kuyog nila si Alice Goo mga kabombo. Nag-smile sila, picture sila, daw sa malipayon sila mga kabombo. Alice Goo pod malipayon. Nadakpan siya malipayon. Smile, katawa, picture, kauban ng mga taga-Interpol, taga-NBI, mga PNP, o ang kining si Abalos, mga kabombo, taga-DILG. Tanawa itong Facebook Live, makita ninyo kung unsa ka malipayon si Alice Goo nga gidakop siya, smiling kayo, hasta po ang nagdakop niya, smiling po kayo, mga kabombo. So, unsa yung rason nga nagpaluyo? Nganong daw sa malipayon si Alice Goo, ang uban nga mga wanted, ang uban nga mga nagtago-tago, mga dunay gatubang nga mga bugat nga mga kaso, ma-stress man mga kabombo, mudaot, mausab ang naong, mubati, kay na-stress nagmayo. Apan si Alice Goo ni blooming, ni gwapa mga kabombo. Muraog ka na ni ang inspired si Alice Goo, mga kabombo. So atong paaboton ani, inigpatawag anig balik sa Senado. Og mutubag babagyapon ni siya og Your Honor, hindi ko po alam.